Tuman man ko sugo magwang. Tuman ko simple. Tuman Mama Pearl. Tuman Papa Vincent. Kana si Shane Pearl, imo lang manghod. Pero day Jinjin, bisag saon na kong analisar day no. Bisag iunsa na kong hunahuna day, di manggig ka retarded day tarong magitawong ka day kana lang gi imo sinultihan day. Mo'y nakaingon nga makaingon ang mga tao nga retarded ka. Tarded lagi Jinjin. Ingon Mama Pearl o Shane Pearl. Oh, okay na ka? Okay naman. Are you sure? Okay na lagi. Okay, that's good. Shane, napatabang ka kung mo prepare sa handa sa table? Sige na inday Jinjin na tana. Manood na ta kay masukong gud sila gud ug niya kas gawas niya makasabaan man si Manoy nimo dungdong adungdong dundon. Sumbong day imo Jinjin dungdong. O dili uy. Pinangga gud ta ka day Jinjin. Di ko mo sumbong uy. Ay bisag saon ako kanang hunahuna day no. Tarong gyud ka day Di magi ka retarded day. Kana lang imong sinultihan. Pero di lang ka musulti day no. Tarong magi ka day Ngano man? Ang imo sanultihan ba banata man takda na noon ko. Ang imo sinultihan ba binata. Ay, sagdi na lang. Dongdong oy. Yan. Naan man. Jinjin. Bata. Permi. Na, mauron. Mao de na nga wa jud ka mangningkamot nga ang imong sinultihan madinag ko na kay gusto kang bata pirmi. Ay, sa bagay kay maom gini mong andan sa goday no. Ni atong bata ka pa. Gipriso man kanila di man kanila pagawason. Mo na ang hangtod karon na imong sinultihan. Wa gyud ka usaban. Kamao man. Sulti Jinjin dongdong oy. Na o na ay. Na, sige ta na day. Musod na ta day. Good girl man bitaw Jinjin. Oh, dongdong. Good girl Jinjin. Oh, ang good girl mutuma na sa mga sulti sa mga magwang. Oh. Di ba? Jinjin. Tuman imo sulti. Ay, salamat. Guwang naman ka dongdong. Utang niya. Tana day, mulai na day. Tana day. Ha? Meron little tinta. Bukol na nababayan. Pre, relax lang pre. Masa ka ba bro magkagawa mahimutang oy. Maabot lagi ito sa kumari ron taon. Siya rin simbaha. Kadugay ba? Pre, basig wa pa mo man ang misa nga iyang gisimbahan? Or nagpamisa ba siya o wa pa maabot ang time sa iyang gipa-schedule nga Thanksgiving Mass? Ang batoy? Kikulbaan mo ko? Alimuot na na pre. Papago ka mag-ilis, init. Limuot, beke na imong uniform. Tuod no? Mari, pre, kada tuod ha kay mag-ilis ko. Sige pre. Ano pa tigayon ka? Sige. Okay pre. Excuse me ha. Okay, pre. Bilib ko ni kumpare. Magpinanggaon kay sa sawa. Muna saktong bana. Mabalaka gis asawa. Kaya ano day ko? Day ko ba mo balaka? Naladay ha. Complete ka na tagsudaan ha. Naiutan, na ay fish, na asay fried chicken. Kaog mayo day ha. Kaog mayo aron masamot ka bright. Wa na lami oy dongdong.
Kanya ako mamanok, dongdong, oy. Oy, di na mo Inday Jinjin ha. Abi ni mo Inday Jinjin. Ang gikinahanglan gyud sa pagkaon kanang pagkaon nga may daghang nutrients. Mao bitaw siguro nang undernourished ka kay unsaon di ka pakanon nilag tarong. Usahay pagani di ka makakaon. Kay labi nagtua gibilanggo na sa kwarto kay naa sila bisita. Di na lang ka mahatdan usahay pagkaon, malimtan ka na lang. May lang gani og naa si Sir Vincent kay timanon kanila kay kurog kay na silang sir. Kasabot ato imo gasulti. Uy, dongdong. Butangi. Unsa gani to unsa to nutrients? Sige lang Inday Jinjin ha. Sa dugay nimong pakigsulti na mo sa madugay sa madali, halabing maigig sa madali, makakaton ka na sa hustong sinultihan. Kana bang dili ka na bata paminahon? Sagding nga lang gud sinultihan jing good. Pasagdan bisag sayop. Ang gusto, ang sayop Inday Jinjin kurihian aron mainsakto. Sige. Kaon og mayo ha. Aron di ta magkasigig sayop-sayop. Kaon mayo Inday Jinjin ha. Sige na. Twinkle, twinkle, little star, H-I-J-K-L-M-N-O-K. Oy, time out, time sa. Time pa sa Inday Jinjin ha. Dili na mayo ka na magkaon magkanta-kanta ha. Bad na ha, bad. Kay kana magkaunta, di kana magkanta-kanta ta. Kay atong irespeto ang pagkaon nga hinatag sa Ginoo. Okay? Sorry, God. Sorry, Papa Jesus. Sorry, Mama Mary. Sorry, Nay Dongdong. Agoy, gyapil pa madyo ko eh. Sige, kaon may ni, kaon may kani. Kaon kay mukaon sa kuday human mo kaon ha. Keep quiet, magkaon ha, di na magkatakanta. Good. Ay. Pre, telepono pre. Ako na lang dito. Oh. Hello? Ha? Si Mama nadunggaban? Sige sir. Sutian ako si Papa. Sige. Sige sir. Salamat kayo. Bye. Ito, excuse na kaya nang ako sa paybaon si Papa nga na-disgrasya mo si Mama, nadunggaban gani. My God. Sige. Sorry kayo, Dili, diba? okay rami din. Nandiyo kayo. Oh, okay rami din eh. Sama kayo. Ay, meron sa mga? Oh, dili rami. Pa! Pa! I know, medyo shocking ako insulti, pero ato kapason si Mama sa ospital. Unsa ospital? Nanawag mong ang mga kauban ng mga pulis pa ba? Unya, si Mama, na-hold up daw. Unya, moto, wadiboy iyang bag niya, nadunggab ba noon? Unsa? Unya, unsa na may kaintan ni mama nimo? Ha? Pa, kalma lang lagi. Kay si Mama, huwag kayo naigo. Daplis sa itong naigo siya. Kabaw ba ka na imutong tinudluan sa karate? Ay, come on, self-defense gani. Anyway, nadakpan ang putong hold-upper. Kunya, gitanggon sa Waterfront Police Station. Sa Santo Niño Church, mga nagsimbahan si Mama, good? Hindi ka lang ha. Ayaw biyayang bisita. Kay ako agpasos mama nimo. Ako na bala dili pa. Ay, kadugay pa kay medyo maikog ta sa bisita nato. Kung tinuod, gadili angay advis mama nimo. Oh, unsa mo ba ang dukayan? Sige. Sige pa. Mari. Uy, pre, unsa man? Biyataw na mo ha. Oh, Si Kuwaso to sa ospital. Ako atong, uy, pre, ini maguli lasan. no. Ha? Ayaw. Di mo.
Pabilin mo din kay naman si Elmer matiman ninyo. Kaya dito kayo pre. Bari. Sa batiin ba tingaling ma-admit sa kumari? Ano ba ma-monitor yung kahimtang? Tinatinahan lang kay matud pa ni Elmer. Gamar naman ko lang sama, di man ko kinalang nga i-admit sa ospital. Aso din na, ma-admit. Mo ito magsusi ko. Sus, sorry kayo. Away ka, Supreme, sa disgrasya man na. Oo, managituyo na. Sige lang, kining mag-compliment din Sige, Aso? bata ko niyo ha. Oo. Elmer! Yes pa. Long, ay pasag bisita ha. Sige, atiman na sila. Kung may mo, panaon na lang mo. Ha? Sige, atiman na sila. Mari. Sige. Madali pa. Balik pa. What me? Tira. Ato lang sa ta dito. Anyway, kung masad si Shane na dito, nag-prepare naman. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko. Bisan pa magmasalay po, kapasayloan akong naangkon. Ako